Clinical instructor kinsa miawhag siya matinunan nga magbuhat og bati silang kaugalingon og hulga usab sa mental health sa mga tinunan ang di na konektado sa universidad. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Human mag-viral sa online og nakapalarma ang mga pulong sa usa ka clinical instructor ngadto sa iyang mga tinunan nga mga first-year nursing college students. Gahapon sa laing post ni Candice Gutianoy, Chancellor sa University of Cebu. Iyang gipaybaw nga di na konektado ang mga instructor sa ilang universidad. Gingong mi-resign na ang instructor sa iyang trabaho. Samtang suspendido ang klase sud sa usa ka semana sa mga apektadong tinunan. 30 ka mga psychiatrists, psychologists o guidance counselors ang anaa sa UC Banilad karong simanaha aron mo'y maminaw sa mga tinunan. Bukas usab ang counseling service alang sa mga ginikanan, magtutudlog ubang university staff. Samtang legal team sa UC ang mukuha sa habig sa mga tinunan nga apektado alang sa pagdokumento niini. Nagkasabot usab ang faculty members nga di gyud makiangayon ang gibuhat sa maong magtutudlo. Samtang gipadayag ni Dr. Cheryl Diaz Moli, Head Psychologist sa USC Kauban Psychological Center, nga sagad sa mga tinunan magtan-aw sa ilang mga magtutudlo nga role model. Ug usahay gani labaw pa sa ilang mga ginikanan ang pagtan-aw. Dugang niya nga ang mga magtutudlo ang adunay gahom nga muumol sa mga pagtuo, batasan ug hiya sa mga tinunan, pinaagi sa ilang mga pulong nga gipanulti ngadto sa mga estudyante. Ug nga usahay ang mga tinunan ang musunod lang gyud kun unsay gipamulong sa ilang mga teachers. Ug ang magtutudlo mamahimong makaumol o muhatod sa pagkaguba sa usa ka tinunan. Ang mga insensitibo nga remarks ug pagpakaulaw sa usa ka magtutudlo ngadto sa iyang mga tinunan musangpot sa gitawag nga emotional wound nga posibleng makatraumatized ug muhatod sa pagkahugno sa iyang mental health nga usahay musangko sa kamatayon sa naghambi niining suliran emosyonal. Tungod niini awhag ni Molly sa tanan nga mas makaayo nga sakto, haom ug maayong mga pulong ang ihatag sa mga magtutudlo o bisan kinsa man nga tawo nga adunay otoridad aron mahatagan sa maayong paggiya ang usa ka tinunan. Uban ni Rod Prado Clans Gabutin, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.